Binati ko mga igsuon ni Hesukristo, kita nga nanimba karon og nagpasalamat sa Ginoo atong mga parokyano, taga-balilihan og atong mga igsuong bulanon og balilinon nga tuwa sa naghalayang dapit sa kalibutan nga nagmonitor nini atong misa pinaagi sa atong live streaming sa atong online mass. Good morning ninyong tanan. Niya karon kay World Day of the Sick, nasibo po sa piyesta sa mahal nga Birhen sa Lourdes, atong pasidunggan ang mahal nga Birhen sa usa ka masipang pakpak. Kabantay mo sa mga pagbasa karon kay lagi World Day of the Sick man, puros gahisgot og sakit. No? Ang unang pagbasa gahisgot og hubag, butoy o nuka. Mo muna yung first reading. Kailan ba mo butoy? Sa may puro magbutoy. Sa may kaliinan sa butoy o lantoy. Kinahanglan makadistinguish ta ana og pure kang Bisaya. Puros mo na namurot. Diyan mo may butoy nga gapatag. Di ba? Ang butoy mo bugro mo o sa English pa mo protrude yun na. Pero ang butoy o lantoy na ay kalainan. Ang lantoy gamay-gamay. Kawantay mo. Hinglantoy. Ang butoy mahimo mang butoy o mudako. Pudi po dako kaadyo. Kay ang butoy o mudako na pag-adyo sa may nga na hubag. We must learn how to distinguish terms. Ang hubag, dako nga butoy. Muna igisgutan sa first reading. Kung usa ka tawo may hubag, butoy o nuka, mahimo kining sangla. Unya sa Ebanghelyo pod, naapoy sanglahon nga hingduol ni Jesus. Ug ingon ang sanglahon, wa ra ba siya mamugos in taon? Ingon ang sanglahon, ug buot ka Ginoo, adyoha ko be. Ang sakit nga sangla sa panahon ni Jesus, usa kini ka sakit nga gikaintapan pag-ayaw. Sa may gikaintapan, gikahadlokan. Very good. Usa kini ka sakit nga gikaintapan for two reasons. Number one, nganong gikaintapan ang sangla, wa pay known cure atong panahon na. Unya, ang nahibawaan itong sangla karon kay kana manggitawag Hansen's disease, mo na manaingan karon naa may tambal. Ang klase, ang matang sa sangla nga mutakboy sa karaang mga Hudiyo, lisod ayuhon. Number one, unsa may mahitabo kaniadto sila og sanglahon sila. Primero, kutkuton ang mga kuyamoy sa kamot og tiil. So, imong lima ka kuyamoy, magkaanam ni ka pudpod. Sabot mo, kaanam o ka pudpod. Kaanam o ka mubo. Magkaanam o ka mubo. Unya mo kaging. Mo kaging nga mamaga. Buti pasabot, inighikap ni mo, wadya mo na kay feeling, wanay sensation. Unya, magkaanam o ka lagom. Imong kamot, imong pad, ug imong kuyamoy sa tiil. Unyang ubang klase sa sangla panahon sa mga Hudiyo, ani mo kutkot sa imong ilong o sa imong wait. So madugay, mahurot na imong wait. Unya, ang imong ilong makaon sa sangla. Akatong lapad og ilong, dugay ko po mahurot, no? Dugay po mahurot o kaon kay tiaw po itong lapad kaaso. Pero katong mga gagmay ilong, mga hindi kaayo dagkog ilong, dali ra makaon sa sangla. Sa laktod nga pagkasulti, ang sangla would render them incapacitated. Unsa man nimo pagpamuhat og butang, unsa man nimo pagtrabaho og jamuna kay kujamoy. Unya, ang labaw nga kalamidad ug sanglahon sila kaniadto kay naa sila'y pagtuo nga og isangla ka gisilutan kas Ginoo. Og isangla ka wa malipay ang Ginoo nimo. Og isangla ka naa kay sa nga wa pasaylua sa Ginoo. Mauna ilang mentalidad.
Mao nga hingkuyog ana nga og sanglahon ka kaniadto adyaw ipon amo. Di ka pwedeng moadtog munisipyo, di ka pwedeng moadtog merkado, di ka pwedeng mag-jogging sa plaza, di ka muipon sa imong pamilya. Literally, kung sanglahon sila sa una, ibuwag sila sa ilang bana, silang asawa o mga anak. Magdama na silang kampanilya. Unya, maglakaw sila na itaho kinta, madong nila ikatagbo, bagtingon o ilang kampanilyang gamay. Unya, managan tong tao kay naay gabagting sanglahon eh. Outcast o sa in English pa. Mauni kahimtang ani mga tao nga ni akaron sa atong mga pagbasa. Gisangla. Unya, kinsa may mo certify aron masabtan natong ebanghelyo karon. Kinsa may mo certify ug naayo na ba ang tao sa iyang sangla, dili ang rural health doctor, dili ang mga nurses, dili ang medical director, but ang pare nila. Mo bitaw ni dinhi ingon sa Jesus lakaw, pahiling ato sa mga pare aron pagmatuod nga naadyo na ka. Pare maoy mo hatag ni mog certification kaniadto pare sa mga Hudiyo og tagaan kag certification nga naayo ka na makabalik na ka sa naandan nimong kinabuhi. Nganong gipang tuyo man imong mga basahon kay lagi karon World Day of the Sick. Mga igsuon mo sugotag sa dili, kining sakit makaut-ut jud nato. Kay bawo man mo ana kay sagaran nato ani ug kaluoy sa Ginoo watay dakong sakit, nakaatiman matag masakiton. Makaut-ut. Makatilo sa imong panudlanan. Makapahunong sa naanda natong kinabuhi, makapaluya, ug mo na makaingon nga maglubog ta. Mahadlok tang masakit. Kisa ba'y tao nga mangitag sakit? Buang ng tao nga mangitag sakit. Kay ang ato nga natural nga kinaiya, maglikay tag sakit. Usahay bitaw manghanjo tas merkado, isda hanjuon pa na ito, mahal na ba kajog isda ron, bugas, tablidza, mangidyawat na makahanjog 10 centavos, 25 centavos, piso, idawat na laman. Pero mga ospital, tas simbako, katapusang gapas, 80 pesos. Maunay ka matuuran. Sakit. Unya og masakit ang tao, mao ni giingon karon sa ebanghelyo, mahimuwag ta sa naandan nato nga kinabuhi. Yunan nga makaamgo nga obligasyon nato ang pag-atiman og masakiton. Wa kamo kisa to ina mga masakiton dinhi, mga ugangan, mga ginikanan, mga igsuon, mga tiguang, adyaw lapuai og inini tubig. Kay kana usa ka dakong saha, obligasyon nato nga mag-atiman og masakiton. Usahay masungot ta di naman nato pakanon ni masakiton. Kay sa atong hunahuna wa nay silbi, wa nay gamit, wa nay abot. Mga luoy kay na ubang mga masakiton, no? Kabantay mo na ubang masakiton kay hago lagi po kay magkaihi-ihi man, magkalibang-libang naman. Na uibutang nimo sa kwarto hasol magkaayo. Munay uban ihimuan na mag-extension sa pigire, sa ad og baboy. Gidugangan tong ad og usa ka lugwa, gipalitan pug dakong hose kay magkaihi na pasiritan diretso. Ang problema kay di ra ba pud mabaligja, no? Adto tong baboy kay tulo ka buwan ibaligja man, kini kay di man. Pero mauna moabutan ni ana. Mga pari, maabot ang panahon ng mga pari, masakiton. Maadyo ganin mo kay naamay mo aliman ninyo. Naaman po may pero dili man panan ninyong dupot so kay kauban mas pamilya. Ang maaliman namo kay mga sinuhulan man. Mga sakit na may mahap, ma-stroke, maputlag tiil, at tumami sa katedral pamutang, anang silong. Unya, naay mga caregiver ang mo atiman. Nausahay og maldituhon nga caregiver haguan nato
Pagkanoon mata kanunay daghang magic sarap, no? Pagkaugma ganganga na. Pagkasunod adlaw gihaya na. Iya na itaw ni itong kinabuhi. Pero it's a moral obligation to care for the sick. Gipahinunuman kita karon nga tinuod ang Kristiyano, adyaw ibalinog ng mga masakiton. Adyaw pasagdi ang mga masakiton. Labi na sila nga kaniadto nakatabang nato. Sa nato nga atong sa likway ng mga ginikanan nga masakiton nga kay ato mo'y gapadako nato. Mo'y gaduja nato, mo'y naningkamot nga malig-on atong bukog, mo'y gahago aron ta makatungha, makaeskwela, makaangkon og dungog og pangalan ni ining kinabuhian. Mao bitaw usahay makita nato sa mga panimay nga ang nindot nga kinaya og masakiton, adyaw sila isipa nga di apil sa panimay kay makapasamot na sa ilang kasakit pareha sa sanglahon. Ang pinakadakong kasakit sa sanglahon, kana mang mabuwag sila gikan sa katilingpan. Of course, ang masakiton, di po na ni mo dead on, pwede ipasponsor o kasal. Di na mo hindi pasabot. Pero, adyaw sila isipan nga may siyang buhi pa, patay na sa imong pananaw. Pero yung mga sakiton, duawon laman o mahinumduman. Unya, makalimot ta usahay o pakaon mo dahil masakiton, bitaw gihilog sa pare. Tingag pare kay hingangaman, gipahawok og Santo Kristo, giingkib ang Santo Kristo. So nakaingon ito masakiton og tinap-an tulingan. Kay yung tinap-an kay gigutom intawon. Yan ang pare hawok sa Ginoo pasaylo sa mga sa giingkib. Sus pag ingkib, anong giingkib ba niya kay nagparig na buang, wa day kaon pila na kaadlaw. Na itumon po ni Santo Kristo usahay na kuwag anoos. Nakaingon o tinapang tulingan. Ikaduha o katapusan, ang sakit makaluya. Ang sakit nga labi na katong dala sa katiguangon makaluya. Gawas nga makaut-ut sa atong budget, sa atong panudlanan, ang sakit makaluya. Mga bitaw kita karon kamong nang lingkod ha kaluoy sa Ginoo kita akong gatindog dinhi kaluoy sa Ginoo maayo man taglawas adyaw kalimti sa Ginoo pagpasalamat kada buntag nga makatindog pa ta makalakaw pa ta makahungit pa ta makanganga pa ta makasuroy-suroy pa ta mauro man ang mga butanga ang kanunay makalimtan nato. Kay kasagaran ato ipasalamat sa Ginoo na promote tag trabaho, naka-abroad atong mga anak, nakabahay tag bag-o, nakadaog tag loto, makalimot ang abisan ang pagnganga sa atong baba kada buntag is already a blessing. Amen? Kanago imong kalimutaw, maglihok-lihok pa. Kalimot tag pasala, kisa pa'y magampo Ginoo, salamat kay lihok po ang kalimutaw. Kay di na namulihok peligro. Ispatan bitaw na itong doktor ng pasinti o apiki na o dilated na ba ang pupil. Na mga butang sa kinabuhi kada adlaw, na mga blessings nga bililhon nga panalangin nga di po nato mapasalamatan sa Ginoo. Kanindot nga maayo tag lawas. Mao nga ang hagit karon sa World Day of the Sick, duha ka butang primero, ang pingi ang atong gasa sa panglawas. Kay panalangin ni nga gihatag sa Ginoo nga di mapalit og kwarta. Ngayon, saon man ito pag-amping atong lawas sa practical side, samay atong gipangkaon. Samay gikaon nato sa ato. Kay importante makaanggasa sa panglawas. Ang dito masakit. Tikaon batag utan. Tikaon batag lagot mon. Sus naanad na nabata karon bisan sa itong mga bata, puro processed foods. Kay mo po dali lutuon. Daghan karon sa mga bata, di mga ugutan. Na malipay ra bata diretso, silpi dito gakaon og saingan anang murag taig iro nga lingin. Suriso. Murag taig iro, murag dakong malipay ra bata kay, oy sus akong anak, happy kaayo wata kahibaw nga sa panahon nga sige tagpakaon na nila atong gipamove-an ang ilang kinabuhi. Pakana og mga butang
mga pagkaon ang atong mga anak nga di makamubo og kinabuhi. Of course, gasa man sa Ginoo ang kinabuhi. Di man ta makabuot sa gitas-on sa atong kinabuhi. Pero makatabang ta na atay mga buhaton aron medyo malugwayan ang atong kinabuhi. Nga di ta sanglahon ni ining kalibutana. Ikaduha, atong lifestyle. Atong lifestyle. O papilion ta, asa man ta, soft drinks nga bugnaw o nilaga nga dahon o karnaba. Lami sa itong soft drinks nga bugnaw, no? Katong gatuto, bitaw gikan sa ref. Paimnon kag sa sos o ganang nilaga nga dahon o banaba. Or di ba, dahon o karnaba, magdigwa ka usahay. Pero tanawa, unsa may makapalig-on sa gasa sa panglawas nga gihatag sa Ginoo naho. Mo nang kamo pod mga ginikanan, busy man puta, pero paningkamot nga sa usa ka semana, pag-utan mo. Pag-utan. Kay usahay ato lamang paundayunan ang uso karon sa kalibutan. Mo nang ato mga anak din ang mga ugutan kay wala mo po nato anari ugutan. Pag-utan subaki og isda nga makalisod na may daghang tabili og tiki an atong itong bongbong pagdako pug sa kabuok butang ana aron samot og kalami. Ako sa una mukaom ako hambubukag kana bito na tiki nga mulupad tambaw mo nagsuoy. So yun man ko kananay murag kanang suoy bitaw magatingog na imong liog. Sugbaan mi sa among nanay hambubukag agiwon isagol og utang bago. Amo pa ni atang naong romura pag tampusanon kay sige magkaog hambubukag. Health. Unya kay gasa man kahaning panglawas. Kita nga mga maayog lawas naatay moral obligation to care for those who are weak and those who are sick. Motong giingon sa unahan. Og naa kay tiguang masakiton alimahi. Og naa kay tiguang nga masakiton adyaw siguro ag hipos tong titulo og juta. Unsa ra nagmahuman nag 40. May uban kay siguroon maghipos tong titulo og juta og deklarasyon. Makalimot na sa tag-isa sa deklarasyon. Ang uban na masakiton nga morag hinsugod ng kaluya, papirmahon ditso. Ditso tammark ditso gaapas o katigayonan. Mao ba ka na tinuod nga gaalima og masakiton. World Day of the Sick. We have the obligation to care for the sick and to preserve our health, the greatest blessing together with the blessing of life from the Lord. Pasalamatan nato ang Dios sa gasa sa kinabuhi o maayong panglawas.